have here with me one of the best Cebuano writers of our time. He has won many awards for his works, and without any further ado, I bring you Mr. Roger Pono. Hello, sir. What is the role of the writer? Ang papel sa magsusuwat, daghan kayo. Pananglit no. Ang writer mahimong nga Ginoo. Mahimong presidente sa Pilipinas. Mahimong senador, kongresista, tanan. Iya tanan, mahimong mamumuno. Mahimong kriminal. Muna ang papel sa writer nga musod sa usa ka karakter. Muna siya. Kung basahon lang, dahil kay sugilanon, basahon lang sa katawhan, ang kining sinuwat sa usa ka magsusuwat, makausab sa kinabuhi sa atong katilingban ug sa atong katawhan. Sa ilang mga batasan, sa ilang mga kaniya, makausab na sila unta kung basahon sad. Muna ang papel sa writer nga pinaagi siya ang sinuwat, ana dia himua, ana dia makita kung unsa ang angay ng buhaton sa katao. Which is the best place in the house where you are most comfortable in writing? Sa akong bahin, magsuwat ko, anak gyud ko sala. Usahay, ari sa kayda, kay hayahay man. Kay init gani, dili ka makakonsentrate sa imong gisuwat kung init ang panahon. Munang ari ka diri sa kayda, labing maayo, kay hayahay man. What is inspiration? Ang inspiration, muna ang gitawag sa Binisya og lamdaman. Muna siya. Silbi, kana siya, panangletron, nahigugma ka sa kababay. Kana babayhan na muna imong lamdaman sa pagsuwat ni mong balak, sugilanon, tanan. Hangtod sa imong kinabuhi, nga ikaw magbag-o ba, nga na, muna siya ang inspiration. Kung lamdaman, muna siya. What are your usual subjects? Ang kadaghanan sa mga temas akong balak o mga kuan, sa una sa silbi murag sa ulitaw hangtod sa naminyo ko, kadaghanan sa akong topic na buwag. O sa balak kadaghanan buwag, sa nobela katong imong gipakita nako katong Magic Makinilya, buwag lang gyapon. O muna hinungdan mga murag na tinuod ba. O muna siya ang silbi munay kadaghanan sa akong topic ug ang kanang akong suwaton nga para i-appeal sa mga banggas tigiay sinuwatay kanang batok sa tao batok kinayahan. Kan tao god musupak man sa kinayahan nga di magitag kadaog sa kinayahan jud saon. Munay akong suwaton kanang bahin sa environment kun kalikupan. Kay karon mo man hitabo nato ron kining global warming karon. Climate change. Kining pagkabuslot sa ozone layer. Munay akong paborito nga subject nga suwaton bisa sa artikulo nako. Munay akong paborito. What is the difference between free verse and metered poetry? Bahin sa kining pamalak, duha ka matang ang pamalak. Sa unang panahon, muna ang sinukod, diin gipaom ang pagsukod sa kinatsila kay maor man na moom, dili man moom sa English. Ang ikaduha mo na nga free verse kon verse libre, gitawag lang verse libre. Ang kining sinukod naay daghan nga imong tamdon, imong sundon nga kundi ka kasundod na pakyas ka sa imong sinukod. Lisod gud tinuod na muna daghan sa mga writer labi na ro mga bag-o mo lihay anang pagsuwat sa sinukod. Kaya nang unsa man nimo pagkuha sa perfect rhyme? Kanang way mabuak sa pananglit 14-14 kada linya sa ikapito di gina mabuak ang pung. Mo na gitawag og sensorial pose. Unya na ay mga pung ang ihap imbis tulo mahimuran duha tungod sa gitawag og sinalifa og syneresis. Mo na siya. Unya kanang perfect rhyme dili na duha ra ka litra. Panangletro na example ini akong balak nga sinukod gyud ni siya nga gipaom sa kinatsila nga giluhan og sila pulapo na dinhi makita kung unsa ang tulo ka po nga magtakdo. Panangletron sa ang Islamic mik na ang tumoy no, mik Islamic. Ang pares niya na ang iyang tugbang timik. Tulo na sila. Sila ning Islamic kay diri sa timik.
silbi MIK, MIC, ang sound na parihara pero tulo sila. Ang kining miila, inila, tulo gyapon. Ang ila og ila, mura na siya ang tulo. Lapu-lapo, unsay tugbang ang apo sa lapu-lapo, tugbangan sa apo. Sa ato pa, tuo kabuok na sila ka litra nga mutakdo nga matawag na og rima perfecta kun perfect rhyme. Oh, karon arita sa free verse. Ako musuwat mo kog free verse kay ako musuwat kog sinukod, musuwat sa kog free verse, no? Sir, pakitanggal siya. Kining free verse mo ni ang pagsuwat og balak nga ala pasagad ka lag patuyang ka lang das linya nimo bahala nag usa ka kilometro pagkahuman usar pila ka kilometro diri pagkahuman usar ka pung ang sulod nga linya mo na free verse diha nga mura og nahimo nga narrative. Unya ang nakaapan ining free verse kay tablar ka og nagduwa sa tennis o badminton nga way net mo na siya ang free verse. How does language differ in poetry and fiction? Ang kalainan sa pinulungan nga diri sa pamalak o sa panugilanon, dako og kalainan gyud hinoon. Kay sa balak, pagsarawan, pila raman ka lagda ang imong tumano das balak, unya mubo rasad ang pamalak. Samtang sa diri sugilanon, naidaghan elemento nga imong sundon. Nga iugwa ka anang mga elemento pakya sa imong sugilanon, dili na siya sugilanon. Kung wa ka anang mga elemento, unsaon pagsuwat sa sugilanon. Sa pamalak, mubo raman na siya, bisag unsaon imong suwat basta naalay tima da, wa na. Panang letron bagyo, nagtitle ka og bagyo. Ang imo ditong sud, unsa ang bagyo? Imo bang iliteral nga bagyo o dunay gitaguan nimo dito? Ang mga pung dito kadalinya, dunay ba kay gitaguan? Mo na nay subtone sa mga magbasa nga duna day ni gitago di lang kay bagyo ra na siya ang bot pasabot pero mahimo nga imong sininaan og bagyo ra gyud pero dunay nagpahipis luyo ana mga po nga kanang simbolo mo na siya mga imagery mo na siya diha ang sa pamalak diri sa kuan dako kayo og maghisgot tagbahin sa mga elemento sugilanon ang nag-una gyud plot setting character. O mo na siya ang elemento sugilanon. Pero napay daghan diha dili di kana roy nga atong sundon. How do you find words to describe your poems and stories? Kining sa ang akong paggamit sa kuan sa mga poem nga akong gamit sa pamalak. Dunay mga poem nga daghan og kahulugan. Gitago dito nako. Duna say wa gyud kanang klaro ba gyud kaayo ba? Klaro ra siya nga mao gnay bot pasabot pero nay uban dito nagpahipi gyud gitaguan nako sa diya sa kuan sa pamalak. Muna ang diri sad sa sugilanon ang ako diha daghan ko og ipakita didto nga gamit sa tanang mga pamaagi sa panugilanon didto nga akong ipakita diya sa sugilanon. Ang iya bang tagsa-tagsa ka kining kinaiya kay lahi mga diri ang pagsuwat gud sa balak ug sa sugilanon muna nga dako ang kalainan diri sa balak ug sa sugilanon. Nila pa mas lisod kuno ang balak kaysa sugilanon. Pero para nako di lisod ang kuan, di lisod ang balak, mas lisod ang sugilanon tungkol daghan ka bantayan. Sipyat ka ko sawa na. Wa na ang sugilanon patay na. Kontras balak, ay sus, dali ra kay nang balak soton eh. Kana lang among gisuwat karon. Paras entry, dali ra eh. Pero simple lang, pero dunay parallelism.